Tagad nato karon gipanglaay na kaya naaratasud sa ato ang mga panimay halos usa ka buwan na tungod niining enhanced community quarantine. Apan alang niining usa ka argawanon nga daghang pamaagi aron mamahimong productive samtang anaara kita sud sa ato ang mga panimay. Ang report ni Femery Dumabo. Mas gusto unta ni Ryan Sidon nga mag-hangout uban sa mga higala human sa trabaho. Apan napugos sa pag-stay at home tungod sa kamanduan sa kagamhanan aron malikay sa COVID-19. Hinungdan nga mibalik siya sa usa sayang mga hobbies ang painting aron dili kayo laayan. Sa iyang social media account, gisaysay niini giunsa niya ang acrylic painting sa usa ka pawikan. Sa dagat o sa tubig pero naa sila didto. I-adapt sila didto aron makasurvive. Kita sad, human as we are, we need to hang out, we need to go out, hang out with friends, pero tungod aning virus, we are forced to stay at home. So kini nga scenario nga nata sa balay, di nato ni normal, pero just like the pawikan, we need to adapt para ma-survive ta. Ang nakanindot kay mga hali ng iyang painting online kay na may nakauyon niini. Lain niyang pampawa sa kalaay ang pagtagik og kanta. Gani aduna na siya upat ka mga komposisyon kabahin sa COVID ug ang pagka-quarantine. Kaya niya na corona, pagbantay-bantay bay ang virus makamatay. Coronavirus, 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 coronavirus. Ug niya siya tambag alang sa tanan karon nga taong bahay. Or mahadlo ka mohimo mag-paint, mahadlo ka mag-music kay di ka maayo ana. Ayog kaguol ang importante. Ma-channel nimo imong emotion deep inside, like magbuhat og something ma-channel nimo imong boredom baron. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.